Talier. Division School Press Conference 2023, gisugda na. Unsay ka mga district sa Dakbayan ang nakigtigi sa nagalain-laing kategorya. Ania ang kumpletong detalye. The 2023 Division School Press Conference of the Division of Urbana City is now open. Pinangunahan ni Department of Education, Urbana City School Division Superintendent SDS Jean G. Veloso, ang pag-abli sa tulo ka adlaw nga Division Schools Press Conference 2023 sa Misamis Occidental National High School kun MONHS Covered Court niadtong Martes, Nobyembre 21, 2023. Unsay ka mga school district ang gikan sa pribado ug pampubliko nga eskwelahan sa Urbana City ang nagtapok aron makigtigi sa DSPC. Mukabat sa 800 ka mga campus journalists gikan sa elementarya ug sekundarya nga mga eskwelahan sa publiko ug pribadong mga eskwelahan aron magpakita sa ilang mga kahanas sa journalistic sa tagsa-tagsa ka mga sangka nga gilangkuban sa news writing, editorial writing, feature writing, sports writing, editorial cartooning ug ang photojournalism. Ang 2023 DSPC nagsugod sa alas 8 sa buntag sa adlawng Martes alang sa pagbuka sa programa diin si Chief Education Supervisor Francis J. Boac ang gitahasan sa welcome address. Diri iyang gipaabot ang iyang pagtimbaya ug ang pagpasalamat ni SDS Jean Veloso sa kaalam ug sa maayong liderato nga karong adlawa nahimo sa DepEd Urbana ang makapakita kun unsay mahimo ug mapaambit sa mga tinun-an sa Dakbayan ang gitawag nga Urbana Treasures pinaagi sa Division School Press Conference kun DSPC. We will showcase what Urbana Treasures can. What Urbana Treasures can do. What Urbana Treasures can show and what Urbana Treasures can share. In behalf of the management team, it is my pleasure to welcome each one of you to our 2023 Divisions Schools Press Conference. Gipaabot usab ni Jay Ruferos, ang Education Program Supervisor o Division Journalism Coordinator, ang tumong sa DSPC aron mapalambo o mapalawman pa ang pagsabot o mamahimong maayong mangistorya ang mga kabataan nga adunay kamatawuran. This event is more than a gathering. It shapes young minds into communicators, equipped to become a champion in life through campus journalism, fostering future where the press wields confidence, compassion, and influence. Together, let's witness the birth of a new era where the pen becomes a force for enlightenment, empathy, and progress. Gipresenta usab ni Arvin Law A. Unes, ang President sa Federated Division Association of School Paper Advisors, ang mga participants, facilitators, judges o ang mga committees. Samtang gikalipay ni SDS Veloso ang pagdawat o ang paghatag sa panahon sa ilang imbitasyon sa ilang keynote speaker nga si DepEd Assistant Regional Director sa Region 11 nga si Ribon Famil R. Baguio. Sisu 5, aron iyang mapaambit ang iyang kahibalo, kabahin sa mga maayong lakang o steps para paingon sa usa ka maayong journalist o mahatagan o giya ang mga bagong mamamahayag nga gikan sa Urbana. Be a well-informed citizen, and a sunlight symbolizes a person with intellectual abilities, a person who is thinking critically. And you as a learner and as a student and as a campus writer should think critically. Stay ethical. The quartz as a treasure symbolizes transparency. Clear, although it's sparkling. It symbolizes truth. Symbolizes integrity. In your writing, you have to present the different perspectives. Pabor, hindi pabor.
iba't ibang kulay politika, iba't ibang ideolohiya. Present them as if you don't take sides and then be able to produce a balanced story for the public to be informed. Follow the standards of journalism. Be objective and see to it that the information you're presenting is accurate. Pinaagi sa pagpaambit sa mga lakang nakita usab ang kamahinungdanon sa journalism ug ngano kining gikinahanglan nga makatunan ug mapraktisan sa eskwelahan. Gipaabot usab ni ARD Baguio ang kalipay nga nakabalik siya sa dakbayan human sa 5 ka tuig siyang nagdumala sa DepEd Misamis Occidental isip Provincial School Division Superintendent. Matud pa niya nga nalipay siyang nakita pagbalik ang dakbayan nga malambuon haom sa tima karong tuiga sa DSPC nga Championing Life Through Campus Journalism. Gidumala ni Godelieve Brianna Arnaunau, grade 6 learner sa Oroqueta City Central Elementary School ug winner sa Regional School Press Conference kon RSPC ang Creed of Campus Journalist. Samtang gibutyag ni Nessie Elizabeth Buak, ang head sa Senior High School sa Misamis Occidental National High School, ang House Rules and Contest Venues Orientation. Nagsugod dayon ang contest proper pagkahuman sa programa. Ang tanan, mga contestant, gipasulod sa ilang tagsa-tagsa ka mga assigned room sa host school, MONHS, o baniini ang mga student journalist, mawang ilang mga school paper advisor o school chess, o appeal sa mga mananaw nga nag-ampo sa ilang mga contestant nga mudaog. Ang DSPC 2023 gipahigayon sulod sa tulo ka adlaw nga gisugda ni adtong November 21 hangtod kini sa November 23. Gihimo sa unang adlaw ang unang elimination round samtang ang nahibilin musang kauna usab sa ikaduhang adlaw ug sa ikatulong adlaw mao nang awarding sa mga mananaog ug pag-ila sa mga campus journalist nga moabanti sa Regional School Press Conference. Uban sa tema Championing Life Through Campus Journalism, ang DSPC misuporta sa intellectual property rights. May tungod sa pulisiya sa plagiarism. Samtang gipaabot ni SDS Veloso ang iyang dakong pagpasalamat ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta sa suporta financially aron mahimong magbalampuson ang maong aktibidad.